Pastilan. Wah, manamayawan na. Uy! At aaminin ko na nang pinapuro ka. Para-paraan, yan ka na naman. Yung mga tinginan mo na yan. Bayin kung maniin nabang ko sa silingan pa man eh. Mari po gibahay niya maulang kumagis mga silingan niya mura man niya akong mani. Ay, kuno man kaunon. Kamahir ka bahin. Ay, dak magkaon. Di ko. Ang kumani. Di na ako niya guys kung mga silingan kay gamay ra pangayuan pa ni marayod. Ako naman yung kaunon. Kulang ra kayo. Ngayuan pa. Ni. Ni. Ngayon ko na nabang ko. Ang tabang patabang ko kung silingan. Bye-bye. Hala, unsa dagan ikaon anak bye-bye. Hala. Ang sako. Amani. Mga ko bye-bye. Ngayon ko. Bye-bye. Oh, man. Sa kaon ni mo bay? Mani bay. Mani? Ah. Ngayon ko bay? Bay. Ngayon ko mani? Bay. Sige, bay ngayon ko mani bay. Panabag imo dito salik. Alami amani bay. Patabang ko dito. Magina ko nagay agis mga silingan kani kay. Mo yung pangayuonan balik ko nata kani. Mani bay? Nga kaon ko mani bay? Bay, Ko. mukaon di pukog mani bay. Ay pagpugas. Hindi mo ko kayo mo pugas bay. Pugas. Bay, hina bay. Ko. Ngayon ko bay. Hindi ko. Lami ama kayo bay. Ah. Bay. Bay. Ah. Bay. Bay. Kaon ko bay? Ya, Hina bay. Tinatag mo. Na, sige na bay. Atag. Agarga na to nari ako ang brum-brum bay bay. Brom ni mo dia. Loga. Na bay kan ko bay. Ayo, Bay. ayo. Lami kay kaon ni bay. Kulog. Hina bay. Bay, dal ko man bay. Ay, ayo. Ay, bay. Mo bay ko ko. Ayo. Na bay dalo magi kay ka bay ngatag man ni bay. Sige na bay. Ngayon ko man ni bay. Man ni bay. Na bay, kaon ko man ni bay. Lami makay kaon man ni bay. Di ko matag nimo. Kapoy panabag man niya hatag ra nako. Di ra ko matag nimo yung gulugan mo bumbom nimo. Ka niya. May ka ba sa? Hatag man ni bay. Gala ka. Sige na bay. Eh, Lami makaon bay. Lami kay man ni bay bay. lami ka. Bye. Lami. Lami kayo. Ngayon ko bay. Ngayon. Ngayon bay. Siro ka may kay ni bay mara matukan ka bay. Takan. Ada lami mo kayo ni. Lami kayo bay. Mera matukan ka bay. Ngayon ko bay. Ayo. Ayo. Kapoy kay panabag man niya. Mo pangayoon. Panabag imo ha. Gilaway naman ko bay. Alaway. Ngina bay. Kayo. Ngayon ko bay. Ayo, hatag ra ko di na ko yatag bahala ka. Panabag imo dito panabang. Bay. Naman ko plastik dala-dala bay. Nga. Nga bay. Nga ko plastik. Ngayon ko bay. Ada. Langga. May ka sulod na. Bataw mo na bay. Mani bay. Nabay ako karga are ko brum-brum bay bay. Bahala ka bay. Na bay. Na naman ko brum-brum bay oh. Nasakay ko bay. Nasakay brum-brum. Nasakay Wala ka brum-brum. bum day bay. Na ko brum-brum bay. Gani. Ngayon ko man Pag bum ra dito ako kay magkaon pag pare. Ngayon ko man ako karga. Hina bay. Ah, di ko matag yo. Na bay. Kagit no, ngatol kay ko tinabang gani dito. Asa di ka nabang reg man ni bay. Dito bay dito. Dito ka nabang bay. Dito. Na bay. Panghagdaw ra dito sa hagdawan nimo dito. Ay di ko matag nimo. Ngayon ko man ni bay. Kuloge. Kami kay kao man ni bay. Ikaw di ka matag nako. Hatag mo ko ba? Hina bay. Ah, di lang ko matag nimo. Ka man ni bay. Bas, kapoy kay panabang niya. Ay ko kuloge. Panghagdaw ganahan ka mukhaon kag manimo, kaam na kaya. Panabag. Na bay. Ano ko man ni bay. Matag nimo bahala ka. Sige na bay. Nga ko bay. Di ko matab. Gon. Panabang imo dito ganahan ka mukhaon man eh. Sige na bay ba. Bahala Bahala ka. ka. Bay. Bay. Sige na bay.
Ano ba pangitan? Di ba bahala pakuloy ka. Kumatag mo kapoy kadapa pa ka. Dapaw ka ba? Dapaw pangiyok ba? me. Asa man rin kang Tabang Ayaw, dito kanot. ah. Ang tunok kong tela ra ba? nga tunok ba? Tunok, Ay? tunok. Uy, luuyan mo ba? Tunok. Nga tunok day ka ba? Tunok. Luuya bay. Tunok man bay. Dito ka ba? Luuya ni mo bay sa? Luuy kay ka bay sa? Luuy ka bay sa? Luuy ka bay sa? Mani ba? Naamo kukuha man ni bay. Nakukuha man ni bay. Nakukuha man ni. Gulguloge, wala kay mani. Di na mo kuha tag mo bay. Wala tagay di ba ngomong tagay. Tagay. Dako man ni bay. Dako man ni bay. Bay, dako man ni. Bye. Di ko gulog mani ba na. Kaon po ka man ni Kanami bay. Mampod ko man ni bay. Dako man ni. Napod ko man ni bay. Pastilan. Wah, mana mayo na.